Moanan. Sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Rika. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Superwoman. To be so sweet, and I can't help but to wonder if you're... RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga taga Kasuntingan, Mandawi City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga, Rika. Unsa man? Okay na ka? Napalitan nimo tanan nimong gikinahanglan? O, day. Salamat kaayo, ha? Hasol kay kaubanan day ay grabe. Dugay kay kamahuman kay grabe kay kamuhangis mga tindira ba? Day, kinahanglan kong magtipid. Di ba sino niya question na sa Mark bahin sa kwarta? Ay, ambot nimo. Wa yo ka sabot nung hadlo kay kaanang bana nimo oy. Dili lang gyud ko ganahan og daghang samok, day. Maura na. Oh, hala. Unsa namang orasa? Uy, alas 5 naman di ay. Ay, tanan day mo mauli na ta kay magluto pa ko. Na, pasig maabot ato si Mark gikas trabaho. Di pa ko'y luto. Ma? Oh, nga naman day ka na. Hain man si papa ni mo. Oh, nagluto pa rin ka? Oh, nadugay ko sa merkado, good. Daghan man og tao, good. Oh, paspasin na, kay gutom na ko. Sige. Hapit naman eh. Kumusta imong school, anak? Okay lang, ma. Ikaw, Han? Kumusta imong trabaho? Oh. Han? Unsa to? Nangaon pa man intahon ta, uy. Kabisi ba nimo ana imong cellphone? Importante ni Rika, trabaho ni. Di ba ka makasabot kay wa mo ka magtrabaho. Hayahay ram kay ka dinis bay. Unsa? Unsay hayahay? Why? Iyo, busog na ko. Anak, una ko ni mo, ha? Okay, papa. Ano man to siya? Nahibaw kog ngano. Ha? Nga naman ko, no? Basig na ana nila gikabuangan imong bana day. Ha? Binuang. Dili na niya mabuhat, day. Mao ba? Pero wala nakahimo mo siya sa pagbuhat og account sa usa ka dating app be. Unsa? Nakita na ko yung profile sa usa ka dating app oy. Og gani mo unsay nakasuwat? Single siya ug way anak. Unsa? Og mo tuo ka no? Sendanti ka. Gusto na kong kumprontahon si Mark. Pero naibaw kong mo-deny kit siya. Sa may buhaton ako. Han, na ako'y ipangutanan ni mo ba? Salam sa Rika. Siguro sa nini awayan na to, ha? Huwag mo ko'y plano makig-away ni mo, good. Gusto lang ko mangutana. Sa mana? Naa kay account sa usa ka dating app? Unsa? Anong gutaw? Miniyo kong dako niya magbuhat pa ko account sa mga ingunana. Nangutana ramang ko, good. Kamitas ng utok ni mo, yung nakamungtana. Mark! Ani na lang. Pagbuhat og account pero ayaw ng picture nimo maibutang. Ha? Maayo ka nga ako ng buhaton? Aron matan-aw nimo bukagat ba siya? Sige.
Nireply pa kasi sa akong message niya. Akong i-check. Naagi-reply niya. Hi, beautiful. Beautiful di ay ha. Ululuhan ko ni siya. Nakailakay ko sa kumbana. Tanaw na tugon si buhato ni mo, Mark. Sayuhan ng chat o good morning, Samtang ako. Pila ka tuig na nga wa man nang niya i-greet o good morning bisag nagtawad mi. Grabe ka, Mark. Nahuman lagi kong luto. Mag-check ko sa chat ni Mark. Unsa? Nitugan siya nga minyo siya o may anak? Oday. Kay gusto siya nga, honest ko nun siya. Di ka pwede ko nun sa siyang asawa kay Lusyang na kuno kayo. Biyain ang bana ni mo, uy. Day. Ay, gitawag na ko. Buwagin na, ha? Ayaw na pagpakabuang nga na niya. Gaya ba ni mo? Gutom na kay mi. Sumawa pa ka magsukad. Wa pa man ka kamapungkol. Ikaw ta may nagsukad. Unsa? Unsa ba na imo pabikil Kuya wargo ni mo. Mas kuyaw ka. Ha? Mark, magbuwag ta. Unsa? Mas maayo nga ni Academy. Dili na nako kayang mo atubang sa kong banad ay. Basin pa daig makarealize siya karon nga importante ko nga wa nako. Wanya imong anak in town. Ako man sige bilin sa kong mama. Anya? O sa may plano ni mo tong account mo sa dating app. Padayon nun ako. Aron may bawaan akong unsay buhaton niya karon nga wa nako. Buwag na mi sa akong wife. Magkita ta. Ay, wow! Mo ni chat niya? So sa ato, panalipay siya nga nagbuwag mo? Anak kitay. O niya magsigila kaghilak diha. Last na ni. Sugod karon. Ako nang atimano nang akong kaugalingon. Mag-gym na ko day. Og dili na kumusugot ka malusyang kong balik. Kana! Nag-chat na sad si Mark. I love you. Akong replyan. I love you too. But please, dili ko gustong mahimong kapit. File og annulment para sa imong asawa. Day, dini sa bahay si Mark ganina. Anya? Unsa may tuyo niya? Nagbilin siya annulment papers. Gi-process na ang among annulment sa akong asawa. Please, magkita na ta. Sige. Makikita na ko ni mo, Mark. Oh. Rika? Ganun niya ka? Gusto ka makikita na ako, di ba? Unsa? Tanawa, oh. Kinsa pa din ka-chat na ako. Oh. Wag yung ko makasabot nga nung gibuhat ni mo na ako, Mark. Gihatag na ko nimo ang tanan. Gisilbihan ti ka, giatiman ti ka, gimahal og gipangga. Nya mao na nimong ibahos na ako.
Rika, Unya ningon pagyud ka nga nalosyang ko. Nalosyang ko tungod nimo. Pero wa kay ayo nga pagkabana. Rika, sorry. Alam yan ang sorry nimo, Mark. Kibisag unsa pay mahitabo. Dili ti ka mapasaylo. Dili man tuod maayo ang ending sa among relasyon ni Mark. Pero nalipay ko. Og nagpasalamat ko sa Ginoo nga gipalayo ko ni sa tawo nga dili deserve sa akong gugma. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mo ka mga higalan kaagad ni Rika nga taga Kasuntingan, Mandawi City, Cebu, uban sa awit nga iyang kipangayo awit karikalahan, Super Woman. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Opra o Attorney Elaine Patan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga G. 29 years old, may katipon og may duha ka mga anak, taga-agusan, punto personal og behavioral kining akong suliran. Bahin kini sa samok namong pagpuyo sa akong kaipon, ug ning dili ko kapugong sa akong batasan kun masuko. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita po. Mura ni mo ihatag nako. Oh, bilang di mong gusto. Nga maora magyunay na hibilin sa kong sweldo. Dagan di kag deductions nga gamay ra maning nasobra. Tawag ko diha kung unsay ako mga deductions diha. Sige, betang cash advance. Mo nang gamay na lang yun na nga ako masubra. Ay, Ginoo ko ning sulduhan ni mo guri oy. Di man ni paigo taon oy. Kuang pagani ni para gatas og diapers ikaduha tang anak ay. Unsa ako nakuha na ron? Ug ano ako may mong pangutan-on? Ikay diskarte diha kay ikaw may laki. Nayan ako ng tingog di mo. Maugid ka, oy. Kung galis na ganit na, dahil ka singgit-singgit. Gusto nyo mong madungga sa tanan ng silingan nga, nag-away na duha. Ayaw nandak ka ng tingog ni mo, good. Kung saan mo na ito pagkasinabot, ani ha? Kung magsingit-singgit ka na. Wag yun kay ayong pagkabana o pagkaamahan sa itong mga anak. Diha rin yun kutok ng utok ni mo. Unsa naman ka, Joy? Di ba unta kay nga na sa una? Pero karon, Sa man ha? O sa? gambot ni mo, oy. Napagmulakaw. Hoy! Balik diri ay! Animal! Goryo! Leche! Naunsa na sad mong goryo? Da, makalagot tawhan na maoy. Pero yun na. Ngano din hibaw kag nag-away mi? Ay dinhiin taon ng imong bana ganina. Nagpalaban. Nagpagawa sa iyang gibati. Kay natingana kuno siya, nganong naingon ka na ni Ana, nga dili ka man unta kuno ingon ana sa wa pa mo'y anak? Ha? Sa una bitaw tuod, sa wa pa mo'y mga anak. As kang labingan ninyo duha, di magbuwag, magsigil ag kuyog. Pero naunsa naman mo karon in taon, oy G. So buot mo ipasabot ma, nga ni anak kong problema? Kayon sa pamandi ay, nga ikaw may nausab. Ha? Goryo, kuan ka nang... Wala ko kasabot sa itong panagtipon, Jay. Oh. Oh. Magbuwag na lang siguro ta. O magbahin sa atong anak. Unsa? Naka-realize po bitaw ko nga dili na ni mao ako. Dili gyud ni mao ang akong batasan kaniadto sa daga pa ko ug dihang wa pa mi anak sa akong katipon. Pero dili lang gyud nako kapugnan ng akong bation, ilabi pa kon may rason ko nga masuko. Unya. Hila-hila ka na sa diha. Matabangi ko, ma.
Kay bisan ako, wala sa ko mahibaw ko na unsa na ko, ma. Unsa, Ji? Dili din ako tuyoon. Nga din ako mapugna ng akong kasuko bisan sa gamay lang nga hinungdan. Kay kung ako kung pugong-pugungan ng akong kasuko, maghuot pa na akong dungan. Manang kinahanglan yun ako ma-voice out. Di ko makontento kung dili ko makadungog sa akong tingog nga maglanog-lanog. Ji, Gusto na kong ipagawas ang tanang kapungot o kahuot sa kundughan, maba. Kay, human niya, ana, magaan man ang akong bation, o human, ana, maginuktok na dayon ko, umahayong masaylo. Magbasol na dayon ko sa kong mga nabuhian nga istorya. pero human na. Nakapasakit ka na. Ma. Ji, kontrola na, uy. Mao'y gani ka nakatiming kang guryo nga pasensyoso kaayo. Nga bisan og makapila na nimo siya pasakit nagpabilin paghihapon nimo. Naibaw kong dako na kay kung sa ni Guryo, ma. Og nagduda ko nga maunang wa gyud ka pakasling guryo tungod anang batasan nimo. Unsa? Unsa? Mao ba na hinungdan? Ay. So ko na po galis, Ji. Sultihi lang ko kung mao ba na hinungdan. Dili, uy. Unya lagi. Nga naman tuod nga, wa man kay hiskot-hiskot nga kong kasal, ha? Napo ka tuid na kutang nagtipon. Nga no, uy. Kay wa gyud lagi kay planong pakaslan ko, no? Ipon-ipon na gyud ko nimo, no? Kay nasa rin kwarta. Magsige magkagsapot nga, di pa ego kung kinitaan nga, intriga ni mo. Magpakasal na ba hinuon ta? Uy! Kapoy na ni pamilya, Haji, uy. Kapoy na gani ko sa trabaho inig uli, yaw-yawan pa yun ko ni mo. Pasakitan pa yun ko ni mo. Pakawawan pa yun ko ni mo sa daghang tao. Chi! Magbuwag na lang yun, uy. Usahay baya. Makauna-una na lang pud ko nga mas maayo ra pud tingali nga magbuwag mi. Total, di man mi kasado. Basin, di lang yun mi magkasinabot. Aba na ako gihuna-huna pud, mao ang among mga anak. Nga magkabuwag-buwag sila, kay bahinon man kuno namong among mga anak. Magtagsa mi. Ang ako mapangutana mao kining masunod. Unyang pangutana, hilumon og dili gyud ko yaw-yawan dihang dagap ako ug wa pa may anak. Tungod ka sa akong pagpanganak ang kausaban sa akong kinaiya nga yaw-yawan ako karon. Ikaduhang pangutana, dali na kay kong masuko ron. Ug kung masuko ko, gusto kong mosinggit-singgit gyud kay mugaan man ang akong bation ini kahuman. Di ba day ni normal? Ikatulong pangutana, usahay kung maghinuktok ko, makaingon ko nga, wa baka ko malibog o may diferensya na sa akong pangutok. Kinanglan na ba ko mapakita, doktor? Pero, dako basab ang magasto, nga pikir ba kay mi? Ikaupat o katapusan, sa akong kaipon ramasab ko ingon ani, tungod ba kay nagsalig ko nga pasensyoso ra siya o musabot na ko? Pero, maayo ba nga magbuwag na lang mi? Aron magmalinawon ming duha. Pero maluoy masab ko sa akong mga anak. Kaingon man niya nga magbahin mis anak. Unsay akong buhaton. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong soliran, G. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini nga akong suliran. Once again, ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problems, psychological, emotional, behavioral, drug-related ng mga problema. Kaya usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede ka na padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o direba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Subo. Ang ato magkutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga, when you cultivate positivity, you become a beacon of hope to those around you.
More bang ikaw may idolize nila ba? Ha? Kay kung negative ka, negativity ang imong ipairal sa imong kinabuhi, madismaya po tong mga tao nga tan-aw nimo nga ikaw mo ilang imuon nga idolo. Example sa pagsikay-sikay ning kinabuhi. Alright, so ang atong magtatampo karong adlaw si J. 29 years old, na siya kalibin partner, duhay ang mga anak, taga-Agusan. Punto personal o behavioral ang problema ni J. Umasa na bati na ito nga sa drama, no? Sa may mga taga-Agusan. Musta naman ay si Inocencio Juby. Insot Jubin Hubin. Ino Hubin, sa Agusan. Nga taga si Ma'am Juliet o Frank Kaminggi sa Sikihor. Sa Sikihor. Sorry kayo ma'am, huwag ko ka-attend sa birthday nimo kay diha po ko'y nagdouble lang akong kuwan na to. Di kami nag-medical mission, limot mas akong nahuna. Pero anyway, belated happy birthday. Mga namin sa inyo karong Marso. Among grupo sa high school, excursion media sa inyo sa dili de Sikihor, Siargao Island, Siargao, diya sa Surigao, no? Hamok bang preskong isda diya sa Tianggihan, no? Karajaw, okay? Mga sa pamay akong i-greet ng dapita, no? Akong gusto mo greet ng mga taga Sikihor. Daghan na rabaan nila, nag-attini sa among pulong-pulong niya Mambit Ganob, no? Ako lang paspason, so? Lee Apyang, Jeffrey Lumoktad, Junit Lipas, Jimar Paghaklan, Faye Balanay, Franz Catillion, Josephine Maghanoy, Welma Silim, Marilu Agan, Dicky Bagyo, Charis Tim, Jade Hazel, Charis Jean Sumangmit Pistilios, diya sa Sikihor. Musta naman mga bation family da Sikihor, mga Balya family, Tibis family. Okay, so going back to our sender, si J. Punto behavioral o personal, no? So unang pangutana ni J, no? Unang pangutana. Hilumon dili gyud ko yaw-yawan, dihang dalaga pa ko ug wala pay anak. Tungod kaha sa akong pagpanganak ang kausaban sa akong kinaiya nga yaw-yawan ako. Na magay kalibin partner J, no? Basin wag imong kalibin partner naka-trigger nganong yaw-yawan nagakaroon, no? Depende man gud na sa sitwasyon, no? Kay kining usahay kining atong pagkahilumon og tabian depende sa grupo, no? Kaya ako tabian man gyud ko. Kung nakos mga grupo nga dili ko kumpagkampanti, dili kay nako pamilyar kayo mga membro sa grupo, maghilom-hilom na gyud ko, di ko mo tingog kaayo, pero kanang grupo nga medyo komportable kay ko, kay ako nang kaila kayo ang naadya palibot, perting kayaw-yawan ako, kay broadcaster gugugod. So depende na sa sitwasyon, no? Basin og naka-trigger sa imong pagkayaw-yawan na ron, Jay, ang imong live-in partner, no? O basig sigihan kag encourage kimo tabi. So mag-usab-usab gyud natong kinaiya di man kay there is only one permanent change kanang thing kuno din ning kalibutan ug kana mo ang change. Usab gyud natong kinaiya, no? Depende sa sitwasyon, sa environment, no? Sunod nga pangutana, dali ra kong masuko karon. Ug kun masuko ko, gusto kong musinggit-singgit gyud kay mugaan man ang akong bation inig human. Dili ba di ay ni normal? Kini musinggit-singgit ka, maka-call ka sa atensyon sa ubang tao das palibot. Ya mo ingon nga unsa naman ni si Jim Rog, nalisuan naman ni pag-isip, syagit-syagit, no? So kung mahimo lang, pwede bang kamuyaw-yaw pa ay lang kanang within the hearing distance o within the hearing inunta capacity sa imong mga tawagan mga silingan diha sa Agusan. Kuyawan mo unsa na kamusyagit ka, no? Naabiya po tayo gitawag o ka ng mga bipolar, no? I consider nga basig na kay mood problem, no? Kining bipolar gi-characterize di siya manic phase is elated, irritable o excited mood, no? Medyo sobra ka lasky, no? Nga ang opposite na ang depression nga
hilom mo na pagkakaayo. So I hope nga dili nimo ang imong problema, no? So kung naa kay kasukan, mahimong istoryahan na nimo imong live-in partner basta pirmi po nang late na mo uli mo maglagot ka. So musyagit ka na not advisable kay makakol kag sin makakos kag sin dia aron kapagtawag ka sa atensyon sa inyong mga silingan, makadisturbo po ka silang pagkatog, bulong lang sa nitabo ni musyagit ng kakalit. Sunod ka pangutana, usahay kong mahinukto ko, makaingon ko nga wala ba ka ko malibog o may diferensya na sa akong pangutok. Kinahanglan na ba ko makonsulta og doktor, pero dako ba sa magasto ang apiker ba kayo me? O diya sa inyo, asartong inyo sa Agusan, di ko sure na ba siya kayatris diya sa Agusan, ha? Surigao, na ako nailan na Surigao. Agusan area, I'm sure na, no? Pero budo lang ka sa ka hospital, no? Kaya, bisan og dili sa kayatris, any doctor, kay balo na mo. Bisita kung sa may, para pakalma, nga dili ka dali masuko, di ka makalit syagit, kay, di man na maayo, di man na siya socially acceptable, ha? Kuyawan, usay, hitabo nga makalit syagit, no? Katagaan tayo kag pagpakalma kag minor tranquilizer, no, nga matumar nimo para makalma ang imong utok, no. Kay mo kung atong utok po depende po sa panghitabo sa tong palibot, mo react po ni siya, something to do with the level sa mga neurotransmitters sa tong utok, mong pagtuon kining dopamine, serotonin, sa pandya norepinephrine, nagdaghang mga neurotransmitters kag kung ma-alter ang iyang kadaghanon, mo kuan po sa atong the way how we behave, the way how we talk. Sunod nga pangutana, sa akong kaipon raman sa ko ingon ani, lagi na, no? Masig badlungon sa nang imong kaipon. Tungod ba kay magsalig ko nga pasensyoso ra siya og musabot nako, pero maayo ba nga magbuwag na lang may aron magmalinawon ming duha. Pero maluoy masag ko sa akong mga anak kay ingon man siya nga magbahin mi sa among anak sa may among buhaton na amoy duha ka anak. So magbahin mo tagsa mo. Di po siguro. Kung may mo lang torehon na gud ang problema nga mas may ganig makasal mo. Parang bandid na mong duha. Di ko ka pod wa ko idea unsa poy kinaya ning imong kaipon na Jay basin pod og naapoy rason ngano nga inunta masuko kaniya, silos-silos, about financial, so mao na mga kwan. About magbulag, murag dili sa ko mo recommend ana, no? Kung madarag patch up ang mga indifferences, mas maayo na lang nga dili magbulag, no? Kay nanarbo mo duha ka mga anak. Alright, so now takasabot ka sa ko speaker mo Jay ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa tong programa kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon yung pagminaw sa mga RMN program. Taas kita greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat o maayo.